Serbisyo Angel Radio. Usang dawaton ng report ni Patrol numero 4 Angel Edgar Ferolino. Angel Ed, come in. Opisyal ng giilisan ang ngalan sa Mambuaya Elementary School kung Miss ngadto sa Mambuaya Central School kung MCS atol sa usa ka seremonya sa inaugurasyon o pagpaila sa bagong logo sa eskwelahan nga gipanguluhan ni Mayor Rolando Clarice Oy atong adlang Huwebes, Enero 29 ning tuiga. Gipasa sa 21 First City Council ang usa ka ordinansa nga nagtugot sa pag-ilis sa ngalan sa Miss ngadto sa MCS. Ang maong eskwelahan nahimutang sa Barangay Mambuaya o gihimo kining subay sa rekomendasyon sa Local School Board kon LSB nga gipanguluhan ni Dr. Alicia Anghay. Ang maong ordinansa gipasigdahan sa Committees on Education ug Laws and Rules nga gipanguluhan ni Councilor Moreno Davafor. Mitambong usab sa maong kalihukan si Department of Education kon DepEd School Division Superintendent Dr. Roy Angelo Gazo, kauban ang mga opisyal sa DepEd gikan sa regional nga buhatan. Ang inisyatiba sa pag-ilis sa ngalan nagagikan sa dugay na nga gihuptan nga papel sa eskwelahan isip Central Institution sa Southwest 2nd District din nagsilbi kini nga sentro sa akademiko, administratibo ug mga programang pangkomunidad. Gisunod usab sa eskwelahan ang tanang rekisitos nga gilatid sa Regional Inspectorate 10 kon RIT sa DepEd alang sa pagkumpleto sa proseso sa pag-ilis sa ngalan. Lakip na ang pagkuha sa final nga pag-endorso gikan sa mas taas nga otoridad sa DepEd. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Matalang Bayan sa Angel News Patrol reporting.